Lucas Kapitulo 11. Ug nahitabo nga sa nagaampo siya sa usa ka dapit, sa miundang siya, miingon kaniya ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo ingon sa pagtudlo usab ni Juan sa iyang mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, kung kamo manag-ampo, mag-ingon kamo, Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo kanamo sa adlaw-adlaw ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagapasaylo usab kami sa tanan nga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagdadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa dautan. Ug siya miingon kanila, kinsa ba kaninyo ang may usa ka abyan? Ug moadto kaniya sa tungang gabii, ug mag-ingon kaniya, Abyan, pahulama ako og 3 ka tinapay, kay ang akong usa ka abyan miabot kanako gikan sa iyang pagpanaw, ug wala ako'y ikadulot bisan unsa sa atubangan niya. Ug kadtong atua sa sulod motubag og moingon, dili mo ako pagsamukon. Naserhan na ang pultahan, ug ang akong mga bata ania na sa higdaanan, uban kanako. Dili ako makabangon sa paghatag kanimo. Nag-ingon ako kaninyo nga bisan siya dili mo bangon sa paghatag, tungod kay siya iyang abyan. Apan tungod sa hilabihang paghangyo, siya mo bangon og mohatag sumala sa tanang gikinahanglan niya. Ug ako nagaingon kaninyo, pangayo kamo og kamo paghahatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og kamo pagaablihan. Kay ang tanan kadto nga nagapangayo makadawat, ug ang nagapangita makakaplag, ug ang nagatuktok pagaablihan. Ug kinsang tawhana kaninyo nga usa ka amahan, nga kung ang iyang anak mangayo og usa ka tinapay, muhatag ba siya kaniya og usa ka bato? Kon usa ka isda, muhatag ba siya og usa ka halas nga baylo sa isda? Kung pagapangayuan siya og usa ka itlog, paghahatagan ba niya og usa ka tanga? Busa kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag sa mga maayong hatag sa inyong mga anak, dili ba labi pa ang inyong amahan nga langitnon magahatag sa Espiritu Santo sa mga managpangayo kaniya? Og naghingilin siya og usa ka yawa nga amang. Og nahitabo nga sa nakagula ang yawa, ang amang nakasulti. Og nanghibulong ang mga panon sa katawhan. Apan ang uban kanila na nag-ingon, tungod kang Beelzebub, ang prinsipe sa mga yawa, nagahingilin siya sa mga yawa. Og ang uban sa pagsulay kaniya, nangayo og usa ka ilhanan gikan sa langit. Apan siya, sa nakaila sa ilang mga huna-huna, miingon kanila, ang tagsa-tagsa kagingharian nga nabahin batok sa iyang kaugalingon, magunob, ug ang balay nga nabahin batok sa balay, maguba. Ug kung si Satanas usab nabahin batok sa iyang kaugalingon, unsaon pagtindog sa iyang gingharian? Kay kamo nagaingon nga tungod kang Beelzebub, ako nagahingilin sa mga yawa. Ug kung ako tungod kang Beelzebub, nagahingilin sa mga yawa, tungod kang kinsa man ang inyong mga anak magahingilin kanila, busa mahimo sila nga inyong mga maghuhukom. Apan kung ako tungod sa tudlo sa Dios, nagahingilin sa mga yawa, nan, ang gingharian sa Dios miabot na kaninyo. Kung ang taong kusgan nga sangkap sa hinagiban, nagabantay sa iyang balay, ang iyang mga butang anaa sa kahusay. Apan kung ang usa nga labi pang kusgan kay kaniya, mutungha og mudaog kaniya, siya pagahubuan niya sa iyang tibuok hinagiban nga ginasaligan, ug pagabahin-bahinon ang mga inagaw kaniya. Ang wala magauban kanako, batok siya kanako, ug ang dili makig-ipon kanako, magapatibulaag. Ang espiritu nga mahugaw, sa nakagula siya sa tawo, nagalakaw sa mga dapit nga mamala, nga nagapangita og kapahulayan, og sa walay nakaplagan, nagaingon siya,
Mubalik ako ngadto sa akong balay, diin ako migula. Og sa nahiabot siya, iyang nakaplagan kini nga sinilhigan, og dinayan-dayanan. Unya milakaw siya, og nagadala ngadto kaniya, 7 kalaing mga espiritu nga labi pang dautan kaysa iyang kaugalingon. Og sila misulod og mipuyo didto. Og ang ulahing kahimtang ni adtong tawhana, magalabi pang mangilad kaysa una. Og nahitabo nga sa nagasulti siya ni ining mga butanga, may usa ka babayi gikan sa panon sa katawhan, mipatugbaw sa iyang tingog, og miingon kaniya, bulahan ang tiyan nga nagsabak kanimo, og ang mga suso nga imong gisus-an. Apan siya miingon, mga bulahan pahinuon ang mga nanagpatalinghog sa pulong sa Dios, og nagabantay ni ini, og sa diha nga ang panon sa katawhan na nagkatigom pagtingob ngadto kaniya, siya misugod sa pag-ingon. Kining kaliwatana maoy usa ka kaliwatang mangilad, nagapangita kini og usa ka ilhanan, og walay ilhanan nga igahatag kaniya, kundili ang ilhanan ni Jonas. Kay ingon nga si Jonas nahimong ilhanan sa mga taga Ninive. Ingon usab ang anak sa tao, mahimong ilhanan ni ining kaliwatana. Ang reyna sa habagatan motindog sa adlaw sa paghukom uban sa mga tao ni ining kaliwatana, og magahukom sa silot kanila. Kay mianhi siya gikan sa mga kinatumian sa yuta aron sa pagpatalinghog sa kaalam ni Salomon. Og tan-awa, usa nga labaw pa kang Salomon ani adinhi. Ang mga tawo sa Ninive motindog sa adlaw sa paghukom uban ni ining kaliwatana, og magahukom sa silot ni ini. Kay naghinulsol sila sa pagwali ni Jonas. Og tan-awa, usa nga labaw pa kang Jonas ani adinhi. Walay tawo nga sa makadagkot siya sa usa ka lamparahan, magabutang niini sa usa ka dapit nga tago, kun sa ilalom sa taksanan, kundili sa ibabaw sa tangkawan, aron nga ang mosulod makakita sa kahayag. Ang lamparahan sa imong lawas mao ang imong mata. Kung ang imong mata maayo, ang imong lawas usab puno sa kahayag. Apan kung kini daotan, ang lawas mo usab puno sa kangitngit. Busa, tan-awon mo kung ang suga nga anaa kanimo, dili ba ang kangitngit. Busa, kung ang tibuok mong lawas mapuno sa kahayag, og walay bahin nga mangitngit, kana mapuno sa hingpit nga kahayag. Maingon nga ang lamparahan uban ang iyang kasiga, magahatag kanimo sa kahayag. Karon sa nagsulti siya, ang usa ka Fariseo nagahangyo kaniya sa pagpakigsalo kaniya, og siya misulod og milingkod sa lamesa. Sa hingkit-an kini sa Fariseo, nahibulong siya nga si Jesus wala una manghunaw sa wala pa mukaon, og miingon kaniya ang Ginoo, karon kamo nga mga Fariseo nagahinlo sa gawas sa kopa og sa pinggan, apan ang bahin sa sulod ninyo napuno sa mga pangagaw og kangilad, mga buang-buang. Ang nagbuhat sa gawas wala ba usab magbuhat sa sulod? Apan ipanghatag ingon nga mga limos kanang mga butang nga anaa sa sulod, og tan-awa ang tanang mga butang magamahinlo kaninyo. Apan alaot kamo mga Fariseo, kay nagahatag kamo sa ikapulo sa herbabuena og sa ruda, og sa tanang mga talamnon, og gibiyaan ninyo ang katarungan og ang gugma sa Dios. Apan kini mauunta ang kinahanglan ninyong pagabuhaton, og dili pasagdan ang uban. Alaot kamo mga Fariseo, kay nahamuot kamo sa nahaunang mga lingkuranan sa mga sinagoga, og sa mga pag-abi-abi sa mga baligyaanan. Alaot kamo mga eskriba og mga Fariseo, mga salingkapaw, kay kamo ingon sa mga lubnganan nga dili hikit-an, og ang mga tawo nga nagalakat sa ibabaw wala magpanghibalo, og usa sa mga batid sa balaod sa mitubag kaniya miingon, magtutudlo sa imong pag-ingon ni ining mga butanga, gipasipalahan mo usab kami. Og siya miingon, alaot usab kamo mga batid sa balaod,
kay ginapapas-an ninyo ang mga tawo sa mga luwan nga makuli nga dadon, ug kamo dili ngani mohikap bisan sa usa sa inyong mga tudlo sa maong mga luwan. Alaot kamo, kay nagatukod kamo sa mga lubnganan sa mga manalagna, ug ang inyong mga ginikanan nagpatay kanila. Busa, kamo mao ang mga saksi, ug nagauyon kamo sa mga buhat sa inyong mga ginikanan, kay sila nagpatay kanila, ug kamo nagtukod sa ilang mga lubnganan. Tungod niini, miingon usab ang kaalam sa Dios. Padad-an ko sila og mga manalagna og mga apostoles, og ang uban kanila pagapatyon og pagalutoson nila, aron ang dugo sa tanang mga manalagna nga giula sukad sa pagkatukod sa kalibutan pagapanilngon ni ining kaliwatana, sukad sa dugo ni Abel hangtod sa dugo ni Zacarias nga namatay sa taliwala sa halaran og sa dapit nga balaan. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga kini pagapanilngon ni ining kaliwatana. Alaot kamo mga batid sa balaod, kay gikuha ninyo ang yawi sa pag-ila. Kamo wala mosulod sa inyong kaugalingon, og ang mga nanagsulod inyong gipugngan, og sa nag-ingon siya ni ining mga butanga kanila, ang mga iskriba og ang mga farisiyo misugod sa pagdutdot gayud kaniya, og naghagit kaniya sa pagpasulti sa daghang mga butang, nga nagapanid kaniya sa pagdakop bisan unsang mugula sa iyang baba.